Hello mga bay, kumusta? Kumusta mong tanan dihan ana sa bang inyong Rhina sa habhab. Gahapon to bino. Gahapon wala ko'y idea nga first Sunday di ay mga bay. Sige mga unsa taha di ay pagkaon diri o. Di man ambot na unsa ni akong kuan karon nga di naman maklaro ako. Siguro ubos man gud ang table nga akong gi patungan sa akong kamera no. Dili parehas dito sa kuwait nga taas-taas na ako sa ubos. Mubo man gud ang among lamisa muna nga di ninyo makita na ang akong gikaon. Di ako isud-an diri nga ginagmay og di ay sinugbang bulad. Bulad nga sigarilyo. Nga unta ninyo. Kuan kanang gahapon bawa ko idea nga kuan kanang first Sunday di ay sa December. Dayon. Sige mo sabi. Hindi ta dito. Dayon atong Sabado nagplano na ko nga manimba lagi mi kay magpa-Thanksgiving ko ba sa tanang mga grasyang nadawat o sa grasya sa kinabuhi. Ana sa tanang grasya. Dayon ang hitabo. Ingon ang ako ikaduha nga maugma na lang kay Domingo. Sabado man ron ma. Ko sige pwede. Di. Naugmaan na lang po may na. Nga to, mula ito gahapon. Wa ko idea ba per Sunday di epektin ni ng tao. Dito sa dako nga simbahan sa Virgin de Regla sa BDR. Maso na linya mi dito loyo. Nagkot sa bidaan. Dayon pagkahuman halok mi dito sa Virgin de Regla. Dito sa linya taas ay linya. Okay. Nga ang amo ang linya. Kusog man kay lakaw ang linya na tingala natong sa galinya diri sa Pikas nganong kuan nganong paspas kay among linya. Ni nagyayaw na sila sa akong hunahuna. Ayaw lang mo pagyayaw diha kay manimbara ba mo. Pangamuyo na lang mo diha pangay pasaylo. Kamo na lang mga pasaylo nganong kusog ang ikaduhang linya. Ato. Ang akong uyab nga pula ug ang iyahang kambal nagmotor sila. Nga kami nag-tracking niya. Kauban ako ang kuan kanang si Ate Beth ba katong uban-uban sa akong video diri akong mga inahan diri. Si Ate Beth ug si Ate Irene man na. Si Ate Beth akong gikuyog. Kay ang iyahang bana nagluto man dito sa kuan Sutunggan diha sa may Coho Valencia. Camilla Homes man na sa una karong Coho naman na. Dayon kuha mong tagaluto kay piyesta lagi dito Sutunggan gahapon. Sa to ilahang patron dito Maria Santissima sa Kaluoy. Virgin Santissima sa Kaluoy. Ito ilang patron dito. Dayon. Manam dito pa nimba. Dito na mi dito pangasay. Dito sa igagaw sa pang uyab nga pula kay katuwa na nga ni diri atong birthdays kong mga anak atong kaduha nga bisita si Kanbats. Ako dito minangadto ilagapon. Ako ka video kay banha kayo na video kay. Sa iba.
Di ta magdungog. Nya labaw tanan maka-copyright ato. Kay kami mga vlogger no, kami mga nisweldo na. Congratulations sa mga vlogger nga nagsweldo na. Allergic kay mi og kuan mga bay music kay mga copyright lagi mi. Ang ba nagmga video makay? Ay mga music. Nga. Pwede raman pero seconds lang, pwede seconds. Taman sa 2 seconds pero mo 3 na copyright na ka. Nga pwede. Mo to nagtabi mi gapon ato. Ang tabi sininggita ang tabi kay banha lagi video kay Dagan kay mga kukad to mag-sprite. Napoy beer. Dagan kay beer. Ang may tabay tuloy oh. Atong sa mga balik-balik og royal og kanwak ko. nga Ay, mag-sprite. sa may nahitabo. Di man pwede magpalabing sa Prince God. Nabot ng manok na blue. Blue kay blue man ang gisuot. Mo to kaning ginagmay ni Bok. Ha? Ining ginagmay gikan ni dito mga boy kay akong uyab nga pula ng luto man siya dito. Di man pula. Ha? Blue man. Ah, uyab nga blo. Naka-blue man siya karon. Uyab nga blo kan kablo siya karon. Mo to nakabiit og mga sudan. Di ay nilatan baboy. Unsa pa to? Kani ginagmay. Humba. Ay, humba. Ay, humba ba? Wala humba. Humba. Hindi, gahapon sa buntag ba? Wala. Nga, unsa dito? Wala humba. Sinugbang baboy. Nakabiit ubay-ubay susudan mga good for 1 week pa ni mga sudan na pindagan. Natuog sa rep. Waan mo ani be? Ano man? Saan kaya silang sudan oy? Sobra. Kung gusto rin yung napalit, kinamit ka yun. Mm. Dayon. Nga, tabi-tabi dito. Nga. Pagkapon, muto ni diretso namin dito sa 10,000 Roses mga bay. Kaya doon na may nang invite dito na mo nga. Gusto sad makakita sa akong hulagway. May nang invite kahapon doon sa bahay nila doon banda sa may palengke. Doon banda sa may Cordoba. Kaya nakadula pa yung tablet. Ako may una. Ako may una sa nisod sa kuan. Sa kwarto. Nakakita ko sa tablet. Masulipan ninyo Lola. Pusong uburo giting tugnaw yan. Sige, uwan-uwan ba? Sige, tarigsik. Ito mga bayan. Dito may sa kuam. 10,000 roses. 10,000 fake roses. Nindot dahil siya og kanang gabi eh. Kaya katong atong miyagi, atong unang ato na mo, hayag mong ito. So, dili mo siya maklaro nindot dahil ato dahil gabi eh. Nindot kasi tanaw ng mga gabi eh mga bay. Nga. Ang entrance dito is 20 pesos. Barato ra kay entrance no. Pwede raman sakyon gikan. Pwede raman sakyon kanang namoy makitaan nga Cordoba.
Nging anak, Cordoba simbahan anak, pwede ra mo sakay. Dayon mo naog mo dito sa una ay mga, ano siya ni, mga sikat-sikat bitaw. Mga badyak ni, magpapahatod na dayon mo sa Thousand Roses. Walang ko idea o pinapitli. Kaya, nagian man na mo hapon kung nga dili mo kumuagi oh. Nga, pwede rin sa yun dire, sige. Naag tag gabi. Nindot o mga gabi kay gabi kay dali man may itong gabi kay. Siyempre. Napay klase karon. Dali nila. Domingo. Di mo pwede magmulaag Domingo, di mo pwede magpagabi maayo. Kaya na. Lunes klase. Tapuan og pamangon ang mga estudyante. Wala may klase. Nya. Na, sige na pamukaw ha, pumata na mo. Nabundag kayo. Doon kasi kumain ko na. Unya, saba. Unya, kadang usingan, ani, wala ito yung klase. Ay, klase ganyan kay? Dapat lang lasok ko pa dito ko. Ang magi, isubay ninyo ba kung na, sila, basi sila proper klase. Wala. Nalas ko yun, nada na klase. Tapos kay bawang kuya, ang kakalayo sa eskulahan ni kuya. Makati malagod siya. Nakagay lagi. Ang kusukin ulang ng buntag. Nabasa ang mga estudyante. Pinarating mo. Yan, nabasahan man sa group chat. Nabasahan ako. Group chat sa grade 6. Grade 6. Nga walay klase because of the weather. Weather. Sugsug kayong ulan. Ano na ba kay Bagyo? Wala. Hmm? Ay, okay na. Kaya ako pinapas. Joke. Relax ka ba? Ay. Baby. Mabahirap pa. Sabado mga kay mamaritag mga school ha. Cool. School ba para James gift. Ah, okay. For Christmas party? Oh, Hmm. December 13 ha. No problem. Ako yung. Nya, ang puto cheese. Ah, party mo kuyog di eh? Para itong grade 1 di ko. Kisa may naiyo nga magdako puto cheese. Si Ma'am Patintes. Dayon, libre daw. Oh, Buot-buot po, no? anya ang libre ra kay pas. Bali mo to akong amot. Anya. Oh, Anya sige. No problem. Open kay naman po yung mga baligyo. Ah, mga ligya sila? Nya ako libre. Dahil ang sagod. libre po nila. Ah, okay. Mano, pag human na tumakot, pag human na kukupyo niya, gisumbag ko siya. Ay, nagawin siya na ko po. Puspon niya, wala ko na ilabot niya. Gusto mo yung pagpahilabot mo? Economic outing spite na niya, wala man ko niya ito yun. Yung sa Sherwin Bog, si Taburada, puspon niya. Hindi lang, kaya ko na na-istoryahon. Umasto ko. Akong gana si Sherwin, hindi lang. Ang sa dinaan ng fishball, kalamay ng fishball? Bitaw, niya, kanipid niya, pag human na ito, gisumbag ko niya. Gisumbag ko na ko Sumbag, siya. unsa man. Kusog pa kasumbaga, unsa man ang bag mo, laki? Lalaki. Bayot na oy, di na laki. Manumbag magbaye. Si Taburada kay Sara kaya kami ito niya. Si Sherwin mo, Robby ito yung malas nga ito sa mga kinanma kay. Yung malas man. Ikaw na ito yung nagkulang ngayon ako fishbowl. Okay. Siya yun kayo ng tunan. Kung ano, fishbowl. Ako lang na istoryahan, inigmadto ko. Kuha nga na ng istorya. Tubliro no? Ito, blurong, yun mo siminto. Siya nga naman. Ni, Oro to mga bay. Sa pailain. Ah? Ikaw man ang dumi dito sa akuan ka nang.
wala gito nakikita ako sa mga followers na ko ba nga gusto makikita. Yato mi dito sa Minis Patahian. Indot dito mga bay kay magpatahi mo. Pasukod mo inyo ang design. Sa usang design yung gusto sa inyo patahi. Ilaha ang tela. Ilaha ang tahi. Siyempre inyo ang bayad. Minis Patahian. Dapli na sila sa highway mga bay. Padung sa 10,000 roses ang ilang pwesto. Yummy. Luto dayon. Kadto kami dito ah. Ngaon mi nang hapon. Tabi-tabi gamay. Katawag daghan. Babi gamay katawag daghan niya. Muli din mi kay biin na lagi. Ito kay uli na mo. Abot diri sos. Bulog din kapoy kayo. Kapoy ning maglaag no bisag kadjutra laag kapoy. Ini uli bulog. Tapos ako nakatuhog ko. Basta magluto ko alas 10. Alas 10 media. Nakatuhog ko alas 12 na ko kamata. Wow. Tuhog ko balik unya. Papa cheese, my god. Puko na po ako kung uyab nga pula. Kung ano makalipat og cheese. Ano to nga dosing dako la drive sa dito paingon sa 7-Eleven. Namin unahan po sa 7-Eleven. Bayad po siya cheese. Tugod po siya otra. Candy. Tugod siya otra niya. Ako na po yung nagluto. Nga. Alas 3 ako na siyang pukawon. Or quarter to 3 pukawon na lang ko siya kay pitas-pitas pa siyang mga kalawasan, mga kailukan. Siyempre. Maganda pa siya mga kaugalingon daghan. Doon ang access, mag-deliver na siya. Ito sa among mga panghaturan. Surti kayo ang mga reseller mga bay. Kaya nalangga, kaya na deliver dito sa ilang pwesto. Kasi hago. Flower dito lang po yan. Mamanya ipang deliver. As 4, pwesto nang po siya dito sa iyang pwesto. Pero ako padayon nga pong kugluto kaya nautuhan lagi ko. Alas 6 na ko na magluto ganyan buntag. Timan pa sa mga estudyante, hala, sige. Yaw-yaw pa sa mga estudyante, hala, sige. Kapuyan, yaw-yaw. Kalayahan ako kanimong yaw-yaw mga ba. Kung maluya siya kung magyaw-yaw, mamba pa yung magtrabaho ko kaysa magyaw-yaw. Okay na ito magyaw-yaw ko, anong mga daplin-daplin. Magyaw-yaw sa amo ba? Alinaw man to kay managi. Malingaw ko sa mga galingon ng mga sabak kada sa mga hagdanan. Aari kay di mga hagdanan, imo ko sabak ang tao nang magaluya man eh. Ito mo to. Hindi na ko to nga akong sugilan, gawa na ko pagkaon. Kasi na akong plato, doon na punta buwa-duwa ni kanon. Pwede ka magpakita. Kung iyang nga pula, busy pa. Kabali ito sa daplin. Dahan samat yung mga bayaw. Ito siya tatulun, babe. Wala. Shoutout na lang inyong tanan mga bay. Dahang salamat ha. Mga pakalista o mga ipang shoutout. Pang sekretary, wala pakalista. Ha? Naantay mo po siya ito na karuna. Ito naman si nanay. Kisa man. Kunda ka muna. Tigsakay daw na ano niya sa nasaksan. Dahil sa katong gipa-shoutout ni nanay asa. Di ara. Gi shoutout si Mother Irene Subico. Gipa-shoutout niya si Hilda Montemayor sa Pusok, Lapu-Lapu City. Sila niya akong mga namit gahapon. Akong nakuha na pagbasa na ko karon nga. Sila ni gahapon. Si Beverly Iboran sa Cordoba o sa Minis Patahian sa Cordoba. Di araw mga bayo.
Hello inyong tanan ha. Daghang salamat Bay Mini. Salamat po kayo sa inyong kinasing-kasing regalo sa ako aghapon nga payong og payong og cute kayo nga unlan nga pinakasing-kasing. Salamat kay mga bay. Sus, hapit na po na tumbaday. Salamat kay ha sa umatod pa ninyo. Dawata inday kining among kinasing-kasing nga ansa ni kinasing-kasing halad kanim halad gimo mo kun yung patron. Salamat kayo ha. Pero ay grabe ka nice. Dili siya heart no kuan siya kanang clouds nga nag beautiful eyes. Thank you kayo. Ako nagkuhan na. Og ang payong basa pa hantud karon kay nagamit jud ng payong. Thank you kayo Bay Mini. So daghang salamat din lang kukuto. Bye bye. Amping mo dia kanunay ha mga FW sa tibok kalibutan nga napadpad sa kalinan kanasuran. Amping mo dia tanan ng mga bay laban lang mo diha nga mabot ang time pod nga kanang maparehas mo nako nga mag for good na nga tagahan og maayong panginabuhi diri sa Pilipinas. Basta diri sa Pilipinas na jud ang kwarta mga bay basta magpugi lang gid ta magpugi lang gid tag maayo gyud nga hangtod sa atong makaya dayon. Mao lagi itong giingon ninyo kung plano mo nga magnegosyo kinahanglan nga kamo jud mismo ang mo start kamo jud mismo ang magatiman kamo jud mismo ang magmanage sa tanan niya labaw sa tanan ihatag tanan ninyong love and joy kung magluto mo para ang makapalit yun mabalik-balik yun magbalik yun mga pastilan suporo di I mean dapat kinasing-kasing ko na inyong pagluto naalagi to na I love and joy kinahanglan nga then labas tanan dili mo magtipid sa inyong mga ingredients. Okay, thank you kay balag ginagmay rag igo basta kay ug daghan na ang kuan ganahan na kay daghan na kayo so muda ko ra gid ang ginagmay so daghang ay salamat ni tanan sa tanyo suporta. Thank you so much. Ikaw lang. Sige nya na daw ingon akong princess unsa Like and subscribe. Thank you so much mga bay. More dito yung ingon. Bye bye.